Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, bendisyonan unta kita sa Ginoo sa isumpay. Nganong nangandoy man ang tao nga bendisyonan matag adlaw. Nganong mo day kausalang bendisyonan sa Ginoo sa may mahitabo. Di lang di ay matag adlaw. Matag tuig lang. Okay ra dili. Matag simana lang. Parehaning mga bata din ato bendisyonan inig misa. Pwede dili. Pwede god. Pero may gitong matag adlaw nga naman. Mawa ganining bendisyon sa Ginoo, muso dayon ang demonyo. Ang bendisyon bas Ginoo, basta bawa ang demonyo mo'y mupuli. Nya og mosuod na kay ng demonyo, iyang gubon ang gihimos Ginoo. Nilingay mong tupad. Ingnawa na maguba imong naong. Naguba ganing imong naong sa ato pagisudla na ka sa demonyo. Nangausab na ba ang gihimos Ginoo? Nya ingna diha, ingna kanang imo dihang reproductive organ wa pa na mga guba. Wa pa na nimo imni og pills, wa na nimo gipamutol dihang angayng putlon. Ana. Lain pag yung gubon si yawa, basta masudlag yawa, ang relationship. Lain na sang lingi sa imong tupad na kumusta imong mga relasyon ron, wa mga guba. Relationships ba? Oy, nangaguba na. Either relationship among nations, among groups, among families, among churches. Gipangguba siyawa. Nganong mawa man ang bendisyon sa Ginoo? Tungod kay kita mismo dili na mosubay og mudawat sa pamaagis Ginoo. Ang iya bang gitawag og divine plans, divine will. Ato na ginang supakon, mao na. Mao na diri sa atong ebanghelyo, pag-ingon gyud sa mga Parisiyo nga pwede ba makig-divorce ang bana sa asawa? Ingon si Jesus unsa may gitudlo ni Moises, kay si Moises man maoy balaod, nagdaas balaod sa Ginoo katong 10 commandments o uban pang balaod. Ingon siya nitugot si Moises. Ingon dayon si Kristo, nganong nitugot man si Moises? Kay gahi mog ulo. Unsa man ang gahig ulo? Kanang nyo yung anak ba gahig o unsa man na? Masinupakon. Sige, lingyay mong tupad. Sige, jog lingi. Haron di na mugahi inyong liog. Apil lang inyong ulo. Sige, jog lingi. Ingna, dili ka masinupakon sa Ginoo. Mao na resulta. Inigsupak na to sa Ginoo. Mawa ang iyang bendisyon. Kay kanang atong pagsupak, gitawag nagsala. Nya kanang sala muputol na og relasyon nato sa Ginoo. Mao nay unang himuon sa sala, maputol ang atong relasyon sa Ginoo. Nya daghan na gani kay tagsa, mahurot gyud kaputol ang tanang relasyon. Emosyonal, mental, spiritual, moral, physical, mga putol ginatanan. Basta magsigitag pakasa. Nya unsaon man aron dili na maputol, aron masumpay balik. Unsaon man? Biyai ang sala. Dangop sa Ginoo, salig sa Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang tao nga gihimos Ginoo way gitawag og suitable partner. Nagpangita siyag iyang kalipay sa kinabuhi. Kinsa may ni-provide niyag kalipay? Siya o ang Ginoo? Kusga? Kana. Nindot kayo no? Ang Ginoo di ay magsigi gina siyag hatag nato sa makalipay nato. Pero dili na tamo agad niya maghimuhimo na tagatong kaugalingong kalipay
kasagaran sa atong gitawag og kalipay nga atong pinili, dili kalipay ang mahatag, kasakit. Lagi. Samaan ang kwarta, makalipay man ginastaw. Pila ron kabuok ang nasakitan tungod anang kwarta. Tungod anang pagsigig inilugay og kwarta. Kanang honor ba? Kanang dungog. Ganahan kay tana, malipay kay tana, perti ganing tuo na to, perting eskwela, gusto yun matapnat sir, perting pagwapa, aron himuon yung Miss Universe, aron sa diha, perting panindot lawas, aron daigon yun, i-honor yun, pero tungod anang honor, daghan kay nagpinatyanay karon tungod anang honor. Ato man na, ato. Kanang gahom ba? Power, authority, perting daghana sa dana karong ganahan kay anak kinsa bagoy di ganahag authority god. Ako ganahan kog authority, kamo ganahan sad mo. Bisan na lag presidentes organisasyon, ganahan kay tana. Bisan na lag presidentes kapilya, ganahan kay tana. Labaw na gyud mahimo kang presidente sa Parish Pastoral Council. Ano? Nya mahimo dayon kang chapter leader. Dindota eh. Mahimo dayon ka na district head, coordinator. Ano na ba? Mahimo dayon kang archdiocesan head of this particular group. Archdiocesan naman. Uy, ang atong i-proclaim, national head of particular organization. National level. Pagkadunguga. Pero tungod anang gahom o authority, purti gyapong nangaguba karong relasyon. Hangtod ang gubat karon wa nay hunong-hunong. Because that is human. Karon unsa may design ni Kristo? Ingon siya, kinahanglan ang asawa og ang bana di gyud magbuwag. Kana. Giling nga imong tupad. Ingnaw. Musunod ka nang maong design. Ingna, okay nimo? Okay na nimo? Di gyud magbuwag. Ana. No divorce. No divorce. O ngano man gihimo man is Ginoo, aron dili maputol ang atong relasyon niya. Kay siya'y ga-design sa marriage. Marriage is not designed by human beings. It is designed by God. From the beginning, matud pa ni Hesus sa sinugdanan, gihimo sa Dios ang lalaki ug babae aron ang laki mutipon siyang asawa, mamiya sa ilang pamilya ug mahimo silang usa. That is the design of God. Dili na wa na magsugod sa atong desisyon. Hangtod na lang hinoon na kita na'y magdesisyon nga magpuyo-puyo na lang, civilly married na lang, same-sex na lang. Ato na ng designs against God's design, og mao na nay mohatag og kadautan sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa mga bata, mo nang gihisgutan sa diri sa atong ebanghelyo ang mga bata. Gibindisyonan sad sa Ginoo ang mga bata, pero kinsa may iyang gitagaag authority para pag-amping sa mga bata ang mga ginikanan. Kung wa na ang ginikanan, patay ng bataan na. Either mamatay physically, emotionally, morally, spiritually, psychologically. Ila tanawa imong tupad ing na kompleto pa kag ginikanan pagtubo nimo, ing na kompleto ra kag mamagpapa. Nya mo ingon gani, kompleto, congratulations. Kanang gitawag rog dysfunctional parents or no parents, mga gitawag og abandoned children. Luoy kayo ini kadako, nanoy pipilang aninindot sang kinabuhi, pero kasagaran gyud luoy kayo magpangita og belongingness. Kay matod pas ato mga psychologists, mutuo lang sad ko ani kay gidesign man ginas Ginoo ang bata gikan sa 0 hangtod sa 6 years old, nagkinahanglan gyud kanang gitawag og intimacy
with father and mother. Intimacy, ha? With father and mother. Katubang naghimo niya ba? Kaya doon naman ko tayo gitawag og genetic bond. Ang akong dugo man is akong mama o papa. Mo na inigkataon ako, magpangita gyud ko ana. Nya kung absent na sila, gikan sa 0 hangtod sa 6 years old kuno, pangitao na hangtod lifetime sa usa ka bata or usa ka tawo. And nobody can satisfy that longing. It is irreplaceable. Mao na ang atong simbahan, di gyud mosugot anang premarital sex. Hastang Ginoo kay sala man na siya. Unsa may epekto sa premarital sex? Daghan kayo ang nahitabo nga mga anak way amahan. Kay pagkabuntis gibiyaan nya, unwanted sad ang child, giaksyonan sad abort sa papa ug sa sa inahan kay kaiyang kauwaw. Ang resulta, ang bata dunay psycho-emotional hurts or unsa tawag na brokenness. Magpangita. Unsa may pangitaos bata? Una, pleasure, to satisfy the vacuum inside. Pleasure. Nya ang pleasure kinahanglan magkwarta. Mangita sa siya kwarta, munang kusog kay atong graft and corruption, kusog kay atong mga kinabitay, prostitution, sinuyupay, siyabo, mga drugas, ngano man nagpangita og satisfaction ng mga tawhana. Lingi ay mong tupad katapusang lingi. Ing na satisfied ra ka sa imong life. Ing na kono, ing na satisfied ra ka sa imong life. Wa manglingi ang mga dissatisfied ay klaro kayo. Na ing kapadel lisod sa kay naay ang sugo ni Kristo nga di mag-divorce, dili magbuwag, unya gikulata na ka, purting paita. Labi nakabana ka og katong nagpangitag pleasure, nya tan-aw niya luod na kay kagnaw or nakaasawa kag nagpangita og pleasure, nya tan-aw niya nimo di jud ka satisfy, sige nagpanglaki, sige panglaki nya kana sa sige pamabay, nya ikaw matorture ka. Yes, matorture ka. Yes. Unsa may sugo ni Kristo? Take up your cross and follow me. Kinsa may muhatag natog healing, kinsa may muhatag nato og satisfaction and joy, it is Jesus Himself. Kanang imong tupad dili na makasatisfy. Kaning nagwali diri dili makasatisfy. Kamo bisag ang tanan ng pangkwarta ninyo ihog ninyo sa kolekta, di na makasatisfy nako. Kay ang slot gyud unta nga mahurot, maura ginay makasatisfy nako. Pero bisag mahurot pa ning slot o kahalin, basta ako wa ko'y Ginoo sa akong kasing-kasing, di gyapon na makasatisfy nako. Ang mag-antos maura gyud masatisfied kay kuyugan kas Ginoo. Mao na ang atong mga martyrs satisfied kay sa ilang kinabuhi kay kuyog nilang Ginoo sa ilang pag-antos o kasakit. Ang atong mga santo samang San Vicente Ferrer sama sa mahal nga Birhen Maria puno sa pag-antos ang iyang kinabuhi pero perfect ang iyang happiness hastang iyang holiness kay kuyog niya ang Ginoo. Your will be done. Your will be done. Mao nay prinsipyos mahal nga Birhen. Mao nang ato gina siyang gimahal. Ang iya sang santos nga rosaryo kining upat ka misteryohan karon nagpahinomdom nato nga dili lang kalipay na asay misteryo ang kasakit ug ang misteryo sa kasakit nga tungod sa kasakit duna dayoy mugawas nga misteryo sa himaya. Kalipay nga way katapusan, lisod kayo wa kay misteryos kasakit, moambak lang kas misteryos himaya. Lisod kayo ang Easter Sunday na mahimong tinuod kung wa moagi si Jesus sa Good Friday. Ug mao na ang dalan sa tinuod nga kinabuhi. Kung naa kay pag-antos imong pamilya, antusa na kay padung nakas misteryos himaya. Ana.
Nya kung naa kay kalipay sa imong kinabuhi ron, uyab pa mo, bag-o pa mong kasal, lipay man kay kaana, pangandam kay dunay gasunod nga mysterious kasakit niya na. Pangandam ba? Ay pagsalig anang lipay-lipay kanang inyong halog-halog diha, kanang inyong layog-layog, apil na ng mga kuot-kuot. Lipay kay na, pero pangandam, dunay gasunod ana. Unsa may buhaton? Kinahanglan ang matag lakang nato, matag adlaw, nahasubay gyud sa kinabuhi ni Kristo. Matud pas atong ikaduhang pagbasa, ang nakita nato mao si Kristo nga natawo, ug sa makadiyot ato siyang nakita, nagantos siya og nagpakamatay. Pasabot, ang Ginoo nga dili makita, nakita nato nga nagantos og nagpakamatay, to tell us nga kining langit dili ni nato masudlan basta di ta moagi dinhis kalibutan sa kasakit og kamatayon. Mo nang musunod ta niya, kadiyot ra man na. Mao sa na ang marriage. Ang marriage sugdi gyud sa Dios non nga pagsugod, dili yawanon nga pagsugod. Kay matod pas panultihon sa mga philosophers, a travel of million miles starts from the very right step. Sabot mo ana? Murang magwa mo kasabot. Akong binisayon, otro ba sa kong wa kay kasabot. Ang panaw nalayo kayo millions ka kilometro or miles, magsugod yun na sa unang insaktong pagtikang. Unang insaktong pagtikang. Pananglitan ron ang akong panaw, padung kong adtos Medellin, norte. Pero ang una na kong tikang, padung sa Oslo. Maabot ba kong Medellin? Kay iniguna na kong tikang padung man sa south, ang sunod tikang na padung gina south. Pero og ang una na kong tikang padung sa norte, kana posible yung moabot ko sa norte. Kung ang atong tumong, ang atong panaw padung sa langit, sa dili pa ka magminyo, siguro agyod nga kanang imong pagsod sa kaminyoon, ang una ginimong desisyon mao ang pagpuyo sa kinabuhi nga Dios non. Ug unsa may Dios nong kinabuhi sa dili pa magminyo, naa ginang virginity and purity. Dili unta ka itukmod sa pagminyo tungod kay buntis na ka, tungod kay nag premarital sex na mo, kay wrong step na siya, sinful step na siya, sinful step. Siguro agyod nga wa mo mag premarital sex, ing na i-reserve tani inigminyo nga naman aron inigsud natos kaminyoon right step. Di ba? Ingkaw niya kami, Father, na wrong step naman tong amo. Karong adlawa, himuan na ang right step. Pwede man sa kagmubalik. O nakatravel, nakaglayo-layo padong sa south. Uy, tuwara man itong norte. Detour. Nyaon saon man, desisyon. Dili na ko makigbuwag aning akong bana, aning akong asawa. Bisan pagmamatay ko aning among pamilya, sa kamot aning maong tao, di na ko makigbulag, kay mauna na ang right decision. Tamparos pa more. Di na jud ko makigbuwag nimo, mahalod ti ka. Nya moingon sa tong bana, din agyog ko mangitaglain, kay wrong step gini padong sa langit. Igo na tong akong pakasala, sugod karon kini nagyoy akong gakson, bisan pag wa na jud ko ganahi. Antuson ko ni Lord, hangtod ko moabot diya sa imong gingharian. Sige, gakos pa more. Wa na'y kabit-kabit, wa na'y away-away. Detour. Change your heart. Di ba? Mo na'y gitawag og conversion of sinful hearts. Kadtong na-convert, manindog ta.